Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon ni ining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga igsuon natong nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug naa sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Karong adlaw usab atong gihandom o gisaulog ang kapistahan ni San Francisco Javier. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an nunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. O kaluy kami. O kaluy kami. Kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco Javier sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo, aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ug niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagapandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan, mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Diyos, nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi nining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunub-tunuban ang Moab, ingon sa uhot, nga gitunub-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa mga lunhaw nga sibsibanan, iya akong gipapahulay. Sa tampi sa malinawng tubig, iya akong gidala. Iyang gilipay ang akong kalag. Iya akong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan maglakaw ako sa walog sa kangitngitan, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran. Sa imong sungkod ug imong baston, imo akong gihatagan og kaisog. Imo akong gihikyaran og kalanon sa akong atubangan. Samtang nagatanaw ang akong mga kaaway, imong gidihugan og lana ang akong ulo. Nagaawas na gayud ang akong imnanan. Ang imong kaayo ug kaluoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mibiya niadtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dakong panon sa mga tawo nga miduol kaniya
nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang, ug uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus. Ug sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid na nga ayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, ug gidaig nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakiguban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papaulion ko sila nga walay kaon, kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi, niining dapita nga awaaw man kaayo, aron ipakaon niining mga tawhana. Pila ba kapan ang anaa kaninyo, nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 kapan ug may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta, unya gikuha niya ang 7 kapan ug ang isda, ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini ug gihatag ngadto sa mga tinun-an, ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an ug 7 kabukag nga salin. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog man lingkod. Ato sa pakpakan ng Ginoo. Naluoy pag-ayo sa Jesus sa mga tao nga nagsunod-sunod kaniya. Mga igsuon, sa dili pa ko musugod sa akong humiliya, mangutana ko ninyo daan, no? Naa pa ba mo'y kaluoy diha? O nindot nga ipangutana gikan dinhi sa dugha nato. Naa pa ba mo'y kaluoy diha? Naa pa ba gihapon ang kainit sa atong dughan nga maluoy sa uban? O nindot kaayo nga ipangutana diha sa kahilom uban ang Ginoo. No, mangutana ta sa atong kaugalingon, naa pa ba kakoy kaluoy? No, maluoy pa ba ko sa uban? Sorry ha, pero mao man gyud ni ang kasagaran. Di man tanan, pero maoy kasagaran. Naay uban dili maluoy bisag unsaon, no? Dili maluoy bisag unsaon. Malipay pa man gani kung maglisod ta. No, kasuway mo aron natay mga paryente nga ingon niini, kana bang ikalipay nila atong kasakit, no? Ikalipay nila atong kapildihan. Ikalipay man gani kung magsakit ta, no? Imagine, malipay kung magsakit ang atong kasing-kasing. Mga igsoon, usa sa mga rason tingali nga nung usahay dili ta maluoy sa uban tungod kay makit-an manggod nato nga di ka mao maningkamot. Kana bang magsigit tag ingon nga paningkamot sa imong kinabuhi pero makit-an lang gihapon nato nga murag way alibyo ba? Di ka mao maningkamot, di ka mao mangita og paagi. Mo na nga usahay tingali musud sa tunghuna-huna og kasing-kasing nga di angay kaluy-an ang taong di ka mao maningkamot, no? Pero more than that, mga igsuon, dili ta maluoy sa uban tungod kay dunatay kinaiya nga hakog og sigurista, no? Mo nang masuko ta usahay sa uban, di ta maluoy sa uban tungod kay makita nato nga wa maning kamot, mo nang di ta maluoy. Pero more than that, di ta maluoy tungod kay dunatay kinaiya nga hakog og sigurista, no? Kaugalingon ra kanunay ang huna-hunaon, kana bang makaugalingon kaayo. Kaluy-an kanako basta tumana ang akong gusto. No, nay mga ingunana bitaw, kaluy-an kanako basta tumano nimo ang akong gusto. Tumano nimo unsay akong gusto. We always associate mercy into condition, no? Kaluy-an kanako basta kaluy-an pud ko nimo. Kaluy-an kanako basta mutuman ka sa unsay akong gusto.
Mga igsoon, dili ingon niini ang gusto nga mahitabo sa atong Ginoong Hesukristo karon. Kung naminaw ta sa ebanghelyo mga igsoon, naluoy pag-ayo sa Jesus ngadto sa mga tawo nga nagsunod-sunod kaniya. Gali di siya mutugot nga papaulion ning mga tawhana nga way sud ang ilang tiyan. Tungod kay basin baya ug makuyapan sila sa ilang pagpauli. Mao na nga as much as possible giuna ni Jesus ang mga tawo nga makakaununta ning mga tawhana usa sila mopauli. Wa siya mag-set og condition before niya giayo or before niya gipakaon ang mga tawo nga nagsunod-sunod kaniya. Ang iyaha lang naluoy siya niining mga tawhana without condition. No? Without condition. Bisan og gikapoy ang Ginoong Hesukristo, bisan og igo-igo ra ang pagkaon nga danila, wala siya maniguro para sa iyang kaugalingon lamang. Wa siya muingon, di nato madungog diha sa ebanghelyo nga ako sa una ang mukaon, usa makakaon ang uban. Di nato na madungog dinhi. Gikuha sa Ginoo ang pan ug ang pipila ka mga isda, iyang gipanalanginan, iyang gibahin-bahin, gihatag ngadto sa mga tinun-an ug ang mga tinun-an mihatag ngadto sa katawhan. Di nato makita ug di nato madungog nga muingon ng Ginoo, "Oh, ako sa una ang mukaon, usa kamo." Mga igsoon, giklaro ni Jesus kung unsa ang tinuod nga kaluoy ngadto sa uban, no? Giklaro ni Jesus tungod kay sa Jesus ang Ginoong Hesukristo nasayod nga ang tinuod nga kinabuhi dili makita diha sa pagkahakog. No? Akong balikon, ang tinuod nga kinabuhi dili makita diha sa pagkahakog, kundi makita diha sa pagkamanggihatagon sa tao. Ang tao gani nga manggihatagon malipayon, pero ang tao gani nga hakog, they wanted to get more. Kay para niya kuwang gihapon ang tanan. Ang tinuod nga kalipay, no, ang tinuod nga kalipay wala diha sa pagtinihik, kundi anaa diha sa pagpaambit bisan sa ginagmay nga paagi. Mga igsoon, basin og mao ni ang pangutana ni Jesus kanato karong mga puntuha sa atong kinabuhi. Naa pa ba kay kasing-kasing diha nga magiluluyon? No? Nindot nga ipangutana, pangutana gikan sa Dios. Naa pa ba tay kasing-kasing diha nga maluluyon? Naa pa ba tay kasing-kasing diha nga andam mo tabang bisan sa ginagmayng paagi? Naa pa ba tay kasing-kasing diha sa mga tawo nga atong gikawatan, nga imbis dili para nato pero atong gikawkaw? Nahitabo ni sa atong nasod karon mga igsoon, no? Gikawat ang kwarta, gikuha ang kwarta nga dili ilaha. Naa pa ba mo'y kaluoy? Nabitoy kinabasa nga post sa atong talahurong obispo kaniadto, no? Naa pa ba mo'y kasing-kasing diha? Mao ginay nindot nga ipangutana nato karon, ug ako nang ipangutana usab ninyo, naa pa ba tay kasing-kasing diha? Kasing-kasing nga maluluyon, kasing-kasing nga masinabtanon, kasing-kasing nga mahigugmaon ngadto sa mga kabus ug dinaog-daog, ngadto sa mga pobre, ngadto sa mga gipanggutom. Pero kung magpabilin ta nga hakog mga igsoon, kita ra po'y mabusog, no? Kung magpabilin tang hakog, kita ray mabusog, busog nga walay kalipay. Pero kung maluoy ta, daghan ang mabusog, ug kita makatilaw sa kalipay nga walay sukod. Sa katapusan, atong pangayoon sa Ginoo nga mahisama unta kita sa iyang kasing-kasing, kasing-kasing nga maluluyon, kasing-kasing nga manggihatagon, kasing-kasing nga mahigugmaon ngadto sa uban bisan paman kung dili sila makabalos kanato. No? Amen? Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan,
ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga gasa nga among gihalad sa pangili ni San Francisco Javier, itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pagpaabot nganha kanimo uyog sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Francisco Javier. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya ug makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay huno nga pag-ingon. Hosana sa kaitaasan. Sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo na aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga naa sa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos ni San Francisco Javier nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Gahom ug himaya ahangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo.
Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug kunik magampanan ako. Magampo kita. O Dios, sang imong Eucharistia, magdilaabon ta kanamo sa kaluoy sa gugma. Maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco Javier, alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo, subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya, sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salve Regina.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Jesus Christe. Oremus. Omnipotens impeterni Deus, qui gloriose Virgines Matris Mariae corpus itanimam, Odinium Filii Tui habitaculum efficiem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamor, eos pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan ug daygon ng Ginoo nga ni ata dinhi karon nakatambong sa misag nakaalagad kaniya tong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin akong hangyoon tong mga nag-birthday karon ug nagsaulog usab sa kasumaran sa ilang kaminyoon. Ingon man ang tanang mga bata nga ni adinhi duol mo sa atubangan kay blisingan mo ni Father. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.